Andam na ang Felipe Carrion Central School sa Barangay Banyadero alang sa pagbukas sa klase karong Lunes 8 ni bulan sa Hunyo. Kini mo'y pamahayag ni Ma'am Melanie Lagos, ang school principal sa maong eskwelahan. Matud pa niya nga nagparticipate ang mga ginikanan, mga stakeholders sa pagpanglimpyo sa gawas nga bahin ug sa mga classrooms, pagpamintal ug uban pa aron maandam ang eskwelahan alang sa mga kabataan. Ang Felipe Carrion Central School kanunay nga nagparticipate sa Brigada Eskwela matag tuig aron paghatag og safety sa mga kabataan og limpyo nga environment. So this is an annual activity purposely to prepare the school to give a clean and safe learning environment sa atong mga bata. So for this coming opening of classes June 8, more or less ready na gyud ang Felipe Carrion Central School mudawat sa atong kabataan sa bag-ong tuig. Si Ma'am Melanie Lagos, School Principal, Felipe Carrion Elementary School sa Barangay Banyadero. Nagpahibalo usab si Lagos nga karong abli sa klase mag-open usab ang Special Science class sa maong eskwelahan. Kung kinsa katong gusto nga mag-enroll sa Special Science class, pwede na magpa-enroll. Alang sa DXDD Radio Campana, ang radyo sa simbahan, WD45 Dudong Balcaminto, muduyog sa ika-75 nga jubileo sa simbahan sa Archdiocese sa Osamis Tanag, Sarakbayan.